The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, and of the joints of the marrow, and is a critic of thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Wala ka mo masayod kun unsa may tabo kaninyo ugma. Sama ka mo sa gabon nga makita sa makadiyot ug unya mahanaw. The harvest truly is plenteous, but the laborers are few. Pray ye therefore the Lord of the harvest, that he will send forth laborers into his harvest. And let us not be weary in well-doing, for in due season we shall reap, if we faint not. Preach the word, be ready in season and out of season. Reprove, rebuke, exhort, with great patience and instruction. For the time will come when they will not endure sound doctrine, but wanting to have their ears tickled, they will accumulate for themselves teachers in accordance to their own desires, and will turn away their ears from the truth, and will turn aside to myths. We live in a day where biblical truth is considered hate speech, even among those who profess Christ. But it is loving to tell the truth, no matter how much it may hurt the hearers. For I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God unto salvation to everyone that believeth, to the Jew first, and also to the Greek. For therein is the righteousness of God revealed from faith to faith, as it is written, the just shall live by faith. Always give yourselves fully to the work of the Lord, because you know that your labor in the Lord is not in vain. As we labor in the Lord faithfully, we wait patiently on the Lord, who makes things grow. For there is one God and one mediator between God and man, the man, Christ Jesus. For I reckon that the sufferings of this present time are not worthy to be compared with the glory which shall be revealed in us. So then, just as you received Christ Jesus as Lord, continue to live your lives in Him, rooted and built up in Him, strengthened in the faith as you are taught, and overflowing with thankfulness. Sa dili pa kita sugod sa atong pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios ng adlaw, kinahanglan nga magandam tas tong kaugalingon aron kita mahiluna sa pamaagi sa Dios. Kitang mga magtutuo gimanduan diha sa 1 John 1:9 sa paghingalan, sa pag-admitir, sa pag-angkon nga nabuhat nato kini og kana nga mga sala ba sa huna, sala ba sa dila, sala ba sa buhat, kini mahimong bamag. It becomes a block that blocks our study of the Word of God. It is kini mahimong babag busa ato kining hinganlan, ato lang kining isugid kadto sa tubangan sa Dios. Kaya matud pa diha sa 1 John 1:9, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. O galang kanimo higala nga wala pa'y kaluwasan, gidapit ka nga imong gamiton kanang imong free will to make a decision
to believe in the Lord Jesus Christ as your Lord and Savior. Pagtuo lamang kang Kristo lamang nga ikaw maluwas. Acts 16:31 says, believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Acts 4:12, neither is there salvation on any other under heaven given among men whereby we must be saved. Busa, sa hilom mag-andam tas atong kaugalingon. Let us pray. Magampo ta. Ama na mga Diyos, nagpasalamat kami kanimo sa imong pagdala kanamo pag-usab din hining dapita aron kami makapadayon sa pagtuon sa imong pulong. Salamat o Diyos sa imong pagdala kanamo din hining among Bible study through the YouTube ubos ni ining Balbido Evangelistic Ministry nga among giangkon nga grasya. Busa uban ni kami o Diyos sa among pagpadayon sa pagtuon sa among pulong, tangtanga ang mga babag nga niya sa among unahuna, aron kami makapunting lamang sa unsay imong igatundo kanamo ni ining adlaw. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Mayong adlaw kanining tanan mga higala, mga suki o mga igsuon diha ni Kristo. Karong adlaw niya na sa telaing pinasahi nga hilisgutan. Ang uluhan karon nining atong paghisgutan nining adlaw. Of course, ato mga ipadayon kining ato karon nga topic nga giduputan nga maong bahin sa sala, the doctrine of sin. Ato kanang ipadayon ugma. Pan karon aniya tay pinasahi ang uluhan nining atong paghisgutan nining adlaw mao ang bugtong paagi sa pagkailangit human mamatay ang tao. Okay? Ang bot sa bot, how to get to heaven after we die. Okay? So, have an open mind sa samtang sunod ka niini, magasubay ka nining atong hilisgutan. Onas tanan. Ang libro ni Juan, Dias Kapitulo 14, versikulo 6, nagaingon kini. Sa in English, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father but by me. Sa binisaya, ako mao ang dalan, mao ang kamaturan, ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa amahan gawas kun pinaagi kanako. Okay. Pangutan-on ta ka. Na ako'y mga pangutana. Kinsa may makaadto sa langit? Unsa may buhaton didto sa langit? Kadtong tuan sa langit, nahibaw ba kini sila unsay nagpanghitabo din sa kalibutan? Laing pangutana, maghibalaan na batas usag-usa dito sa langit. Now, ang pulong sa Dios diha sa Hebrehanon 4:12. Unsay giingon saga natong ginabasa sa di pa kita magsugod sa tuon sa pulong sa Dios. The word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of thoughts and intents of the heart. Sabi ni Saya, ang pulong sa Diyos buhi, og nagalihok nga gamhanan, labi pang mahait kaysa espada nga luhay sulab, og modulot ngadto sa gitagbuan sa kalag ug espiritu, sa mga lutahan ug sa mga kauyukan, ug motugad sa mga una-una ug katuyuan sa kasing-kasing. Now, unsay isulti diha?
The Word of God is alive and powerful. Buhi og naga lihok nga gamhanan. Now, ang Diyos lamang ang makahimo sa paghukom sa mga huna-huna o mga tinguha sa kasing-kasing tao. Anay daghang mga tao nga tuwa na sa langit ang mahibong matinga o maingon ni sila nganong niya maning tawhana din sa langit nga gituhuan o gipakaingon kung di to siya magtotoo. Wag yung ko magdahom. Ug naapoy uban nga mahibong matinga moingon po dayon og asa man si kuan nga gipakaingon kog magtotoo wa man di siya dinhi. Well, nainumdum ka sa Mateo 7 versikulo 21 hanggang 23. Nagaingon kini. Si Jesus miingon, dili ang tanan nga nagaingon nga rikanako og Ginoo, Ginoo ang makasulod sa gingharian sa langit, kundi siya ra kinsa nagatuman sa kabubuton sa akong amahan nga naa sa langit. Kaniya nga adlaw daghan ang magaingon nga ni kanako. O Ginoo, Ginoo, wa ba di ay kami propesiya ubo sa imungan o ubo sa imungan wa ba di ay kami nagapahawag mga demonyo ug ubo sa imungan nagapamuhat man kami og daghang mga milagro. Ug unya sultihan ko kini sila sa pag-ingon og pahawa kamo gikan kanako. Kamo nga magbubuhat og mga dautan, wala ako kailan ninyo. Now, ato ragong underline o badisa nato sa ubos ang pulong 10 versikulo 22 ni anang adlaw daghan ang magaingon nga ni kanako. Okay? Ato nang badlisan. Unsa may buti pasabot sa niya ng adlaw? Do you know? Naibaw kag unsay giingon og niya ng adlaw? Okay, paminaw. Maunay adlaw sa paghukom, Judgment Day. Siya magaingon, siya ang Dios, magaingon, dili lamang kay diyutay rang mga tao ang mahibulong, kundi daghan ang mahibulong. Kinsa nagadahom nga dawaton kini sila sa Dios dito sa langit, hinunua ang tinuod is alikway kini sila sa pahilayo sa langit. Apan nga nung ingon man kini nini, iyano lang. Gumikan kay didto man sila musuod ug musunod sa sayop nga agianan sa tanang higayon. Nomdom ka nga daghan ang nagasulod niya ng agianan ang padungos ka laglagan. Abi nimo, ang Biblia nagatudlo nga naay duha ka agianan sa kinabuhi nga mosangkos duha usab ka mga padulungan, destinations. Basaha ra gud ng Mateo 7:13 o 14. Abrihe kanang imong Biblia. Matthew chapter 7 verses 13 and 14. Ako masahon is binisaya. Halapad og sayon ang ganghaan nga mosangpot ngadto sa kalaglagan ug daghan ang nagasuod nini. Apan hagipot og malisod ang agianan padung ngadto sa kinabuhi ug diyutay ra ang nakakablag nini. Namo kini ang gipamulong ni Jesus nga adunay duha ka mga agianan o daan niining kinabuhi. Ang unsa to? Halapad, wide and easy. Halapad og dakong highway kini usa kini ka highway, dakong highway nga diin ang sangputan gyud niya na mao ang impierno. Linaw sa kalayo. O kasagaras mga tao nagaagi diha. Ang kadaghanan bagang duot sa katawan
Mo'y mipili niya ng maong agyanan. Apan si Jesus miingon, nga naay laing agyanan nga padung sa pikas niya na opposite direction nga hagipot og lisod pag-ayo nga agyanan. Apan kanang maong dan mudangat dito sa langit. O gabi nimo, labihan sa kadyutay rang mga tao ang nagsubay diha. Dyutay ra, gamay ra. Karon, unsa man nimo pag siguro nga anaa ka magsubay sa maong dan, husto nga dal. Ang husto bang highway nga musangpot o padung sa langit? O dili highway nga musangkog impyerno? Paminaw. May bagang duot sa katawhan diha sa gawas kinsa matinud-anon. They sincerely believe, matinuorong nagtuo nga may langit kini sila. Matinud-anon kini silang nagsunod sa ubang mga agianan nga ilang gituoang mudangat dito sa langit. Sama pananglit sa agianan sa Hinduism, Islam, Buddhism, Mormonism, Jehovah's Witness, ug daghan pang uban. Daghang nagkadaiya nga mga nagkalain-laing paagi nga ilang gituan og gidahom nga makapahidangat niini nila sa langit. Tinuod, ang ilang pagdahom, matinuoron kini sila sa kinasing-kasing pagyudapan, paminaw. Bisag unsa ka sincero pa nimo, mahimong sincero ka sa imong pagkasayop. You can be sincerely wrong. So, unsaon malagi nimo sa pagsiguro nga naa ka mag-aagi sa hustong dan paingon sa langit ug dili sa highway to hell? Unsaon man nimo? Abi nimo, ang imong pagbiyahe o journey magasugod dili dito sa sunod nga kinabuhi. Ang journey o laktunon paingon ba sa langit o paingon ba sa impyerno magsugod dinhi nining kinabuhi. Nining kinabuhi. Anaa ka sa usa ni ining duha ka agyanan. You're on one of two roads. Sabta ka na. Mo ka nang gipamulong ni Ginoong Jesucristo ra ba? Either nga naa ka sa highway to heaven o sa highway to hell. Now, mangutana ko kanimo pag-usab. Unsaon man nimo pagkaibaw nga naa ka lagi magsubay diya sa highway to heaven o agianang mupadangat nimo sa langit? Unsaon? Well, paminaw. Paminaw og pag-ayo. Naay upat ka ingnon ta signposts, okay, nga kinahanglang sutaon o pagsiguro kung naa bagyo ka magsunod diha sa husto nga agianan nga mudangat nimo sa langit. Kining naasoy mga signpost representar upat ka mga manungdanong kamatuoran nga kinahanglang imong ilhon, meaning these are four essential truths nga imog yung tuuhan og dawaton, di lamang kay kutob ra diya sa imong in your head, kundi diha gyud sa imong kasing-kasing, sa imong kardiya. Matud pa sa Grigong pulong sa kasing-kasing, kardiya. Kanang pulong kardiya, diyan nila kuha kanang English nga mga pulong nga cardiac arrest, cardiology, uban pa. Kining Grigong pulong kardiya, K-A-R-D-I-A, kardiya. So, mo ka na ang singkasing. Kana, kung buot yung kang naiadlaw nga mudangat ka sa langit o mahilangit ka. Karon, unsa man nagiingon tag mga signposts o ingon tag mga ilhanan o kaligunan? Unsa man ni? Well, ang nag-una ni ini mo kini. Kinahanglan ang atong pagdawat o pag-ila nga naatay suliran sa we have a sin problem. Okay? Abi nimo,
kasagaras mga tao murag mulikay o muhunong sa pagpadayon sa paghisgot bahin ini. They just want to avoid ba. Sa gayon nga ilang makita ng maong ilhanan o sign, mudayon kini sila giingon og di na ko buot mo hisgot pagdugang may tungod na. Di ko buot tawgon o makasasa ko. Insulto na nako. Now, may hinungdan nga ana ay bagang duot sa katawhan sa dihang ilang makita kanang ilhanan o sign. Moingon ni sila, muliso ko, I'm turning around, adto ko laing agianan mo agi. Apan the fact is, ang tinuod yun, matud pa sa Diyos, kitang tanan mga makasasala. Roma 3:23, ato na po ding kutloon ni pag-usab. All have sinned and come short of the glory of God. Na, tanan. Sao man na nimo? Unsao man na nimo paglantugi niya na nga kamatuoran man ang pulong man sa Dios. Ug na pagyo diha sa Roma 3:10 ngadto 12. Sige sulti diha. Kini na kanayon nagaingon kini og there is none righteous, not even one. There is none who understands. There is none who seeks for God. For all have turned aside. Together they have become useless. There is none who does good. There is not even one. Na, wag yung bisag usa. Unya, ana ang climax ingnon ta. Diya sa versikulo 23. Akong gibasa nimo di palang dugay, di ba? Akong gibasa nimo 23. Ngutan ako nimo. Pila man kay mga tao ang matarong o righteous. Kanatuod nga pulong matarong righteous nagkahulugan na og hustong pagbarog uban sa Dios, right standing with God. Now, kinsa magyud kadtong tawa at tawon sa tan-awon sa Dios ug ingnon niya mayo gyud ning lakiha o bayana. Kinsa magyud ang tan-awon niya? Zero. Wala gyud. Sa kinat sila pa nada. Wala. Paminaw pag-usab niini. Wala gyoy matarong kana pinasikad sa hingpit nga sukod sa Dios. Nakasabot ka? The perfect measurement, perfect standard sa Dios. Wa gyud magkatunong o masibo. Nay uban nga nakasala labaw pa kay sa uban, apan kitang tanan nakasala ug nakabsan sa himaya sa Dios, nakabsan sa plano sa Dios alang sa atong kinabuhi ug kana mupadangat ngadto si kaduhang signpost o ilhanan numero 2. Unsa man ni kaduha? Nga kinahanglan tas pag-ila sa atong pagpadung ngadto sa langit ug kini mao ang Dios wa gyoy sala. God is sinless. Nakana sa libro ni Habakuk 1:13. Habakuk chapter 1 verse 13. Tinuod nga naatay suliran sa apan ang Dios wa ni bisag gamay sala, wala. Bisag gamay na lang sa gamay, wala. Ang pulong nga gigamit sa Biblia alang niya na maong pulong balaan, holy. Dili mo mino sa unom kahigayon diya sa Biblia nga ang Dios nagkanayon og pagbalaan kamo kay ako balaan. Be ye perfect as I am perfect. Kana balaan na kanang butot-sabot nga perfect. Kanang pulong balaan sa literal nga pagkasulti nagkahulugan og lahi, different, nahimulag, separate og labaw sa above. Labaw sa above. Tinuod kana nga ang Dios lahi kay kanato, different than we are. Bisan ang iyang hunahuna
Dili makasukod ang atong una-una unsa may gisulti di Isaias 55:8-9. Isaiah 55:8-9. My thoughts are not your thoughts. My ways are not your ways, saith the Lord. For as the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways, and my thoughts than your thoughts. Na, kita mga makasasala, ang Diyos wise sala. O ba ni mo na makita? Sa ato na lang pagtugod sa pagpagkasa din sa atong tagsa-tagsa kinabuhi, din sa yuta. Ingon man sa mga kinabuhi sa ubang tao, kini nagpasabot og klaro nga kita mga makasasala. Gusto? Apan ang Diyos dili sama ka nato. Nakaron, balik ragod ta dito versikulo 1, versikulo 13. Okay? Karon ang Dios nagkanayon bahin sa iyang kaugalingon. Tungod kay ang inyong mga mata maputli ra pag-ayo nga motugot og dautan. Ug dili kamo makasud-ong og kadautan uban sa pagtugot. Now ang Dios adunay giingon sa in English og zero tolerance level bahin sa sala. Meaning dili gyud siya makatugot bahig sala. Kung bahin na og sala, nganuan. Tungkol kay siya balaan man. Wa man siya sala. Kasabot ka? Apan ang Diyos nagasangkap sa tukma gayod sa atong panginahanglan aron kita may langit. Sabta ka na. He has exactly what we need aron nga kita mas siguro nga may langit. Sa diyang namatay si Ginoong Jesucristo dito sa krus, dinay duha ka mga mahinungdanong panghitabo. Paminaw. Una sa tanan, ang atong Ginoong Jesucristo mao'y midawat sa silot nga angayng ipahamtang-unta nga ni kanato tungod sa atong mga kasalanan. Kaya abigod nimo, ang Biblia nagkanayon, ang Dios labihan sa iyang pagkabalaan nga sa ingon niya na dili gyud niya mahimo sa pagbutang sa kalimot ang dautan. Evil. He cannot overlook evil. Gani diya sa libro sa Nahum, kapitulo 1, versikulo 3, kini nagkanayon, ug ang Ginoo dili gayud makabiya niadtong sad-an nga dili pagasilutan. Nagademand, ingnon ta sa in English, nagademand ang Dios o hugot niyang gisugo nga silutan gayod ang sala. Nagkadungog ka. Yung mga kinibahin man po ni sa atong yung tunanan bahin sa sala. Gikinahanglang anaay mo bayad sa imong sala o sa akong sala. There must be somebody to pay our sins. Ug niyan itong higayon nga namatay si Ginoong Jesucristo dito sa krus. Sa maingon tang lisod ipasabot nga kahimtang. Iyang gidawat ang tanan tang silot nga gipahamtang sa Dios nga kita unta ang angay may agom. Siya ay mipuli. Dili kay kanara, di lamang kay si Jesus mo'y naagom sa tanang silot nga angay alang kanato, kundi iya pagyutang gihatagan sa iyang kaayo. His goodness nga dili kita angay that we don't deserve. Paminaw. Iya pagyud kita gihatagan og kredito o dungog uban sa iyang pagkamatarong. Ug may hinungdan ngang ikaduhang Korinto 5:21 nagasulti sa ingon niini. Ang Dios mihimo kaniya kang Ginoong Jesucristo kinsa way labot sa sala nga sala alang sa atong dapit aron nga mamahimo kitang pagkamatarong sa Dios diha kaniya. May bawang ka ba nga tungod kay si Ginoong Jesucristo mao man ang anak sa Dios, siya ray bugtong persona nga natao nga makatuman niya ng duha ka mga butang. Siya lang. Siya ra ang makadawat sa silot sa atong mga kasalanan sanglit wa man lagi siya isa. He is sinless.
Dili na gud unta ngay siyang muantos tungod sa atong mga kasalanan. Wa siya bisag gamayng mga sala, wala. Siya ray kalipikado nga mupasan sa atong silot nga angay unta kanato. Ug siya ray bugtong persona sa kasaysayan. Ingon nga anak sa Dios, kinsa na nag-iyag igong pagkamatarong aron mahilangit. Ug mao kini hinungdan ngano nga si Ginoong Hesukristo lahi ni bisan kinsang pangu o relihiyon, leader of any religion din sa kalibutan. Lahi. Iba ka ba nga kasagaran sa mga pangu sa mga relihiyon sa pananglit sa Hinduismo, Islam, Buddhism, Mormonism, Jehovah's Witnesses o uban pa. Kini silang mga relihiyon na miilaman nga si Jesus usa ka maayong tao. Okay ra. Nga siya usa ka batugang propeta apan diha ra sila kutob. Kini silang tanan dili mo tuo, dili mo dawat nga si Ginoong Jesucristo anak sa Dios. Paminaw. Si Ginoong Jesucristo dili ug dili makasulbad sa imong suliran sa sala hangtod muila o mutuo ka nga siya maoray bugtong anak sa Dios, kinsa maoray makapuli kanimo sa imong dapit sa paghiagom sa silot nga angay kanimo. Ug siya ray makahatag kanimo og kanako niya ng pagkamatarong dili kita takos mo dawat. Sabi nimo, anay daghang mga tao nga moingon og, well, mudawat ko nga si Jesus usa ka maayong tao, usa siya ka moral nga magtutudlo, usa siya ka dako nga panig-ingnan, a great example. Apan ang pag-ingon nga siya Dios nga nahimong unod na di nako ka anha diha, di ko tuwa na. Well, naibaw kapag siya si Jesus mismo wa magahatag kanimong kapilian gikan sa pag-ingon lamang og maayong tao to siya o ilado to siya magtutudlo. Sabta kini higala, paminaw. Si Jesus mismo wa maghatag ni ining mga tawhana kinsa dili mutuo nga si Jesus mao nga anak sa Dios, wa maghatag si Jesus kanila kapilian. Pinaagi sa pag-ingon nga siya maayong tao ug bantugang magtutudlo. Sanglit si Jesus mismo mao ang mipadayag, he himself declared nga siya anak sa Dios. Siya mismo. Siya Dios nga nahimong unod. He was God in the flesh. And the Word was made flesh and dwelt among us. Paminaw. Tungod kay siya man ang anak sa Dios, siya ug siya ra gyud ang makahatag kanatos pagkamatarong nga dili kita angay. Siya ra. Diha sa Roma 5:1 unsa gisulti. Si Pablo nagkanayon sa in English og, therefore, having been justified by faith, we have peace with God through our Lord Jesus Christ. Now, kanang pulong nga justified na matarong sa binisaya, usan ni kapulong sa pamalaod, illegal word nga sa ibasabot nagkahulugan kini og alang sa maghuhukom sa pagbutyag to declare nga dili sandan o not guilty. Kana nagpasabot nga sa dihang imong tuuhan si Ginoong Jesucristo ingon nga imong Ginoo ug manluluwas, diha sa great courtroom of heaven ang Dios mo pukpok sa gavel ug moingon og way sala o dili sandan, not guilty. Gipasaylo ka sa imong mga kasalanan. Apan di man nga madawat lamang kini pinaagi sa imong pagtuo lamang. Ngano? Tungod kay gasa man kini sa Dios, ngari ka natong mga katawan. It's a gift. Karon, bisag unsang matang sa gasa o regalo, ug dili kini dawaton o ablihan sa gihatagan,
Huwag yu biliog, huwag yu hinungdan ang maong regalo. Gusto? Kaya unsa may gisulti sa Episo 2:8-9. Kita nangaluwas diha sa grasya, pinaagi sa pagtuo. Kining maong kaluwasan dili pinagi sa inyong mga paningkamot. Kay kinigasa sa Dios dili pinagi sa binuhatan aron walay si kinsa ang magpasigarbo. Nagkasabot ka nito? Klaro man na kayo. Busa. Usa kini kaunsa. Gasa sa Dios. It is God's gift nimo. Imo ba ka ng dawaton o isalikway? Imuha ang pagpili. O nahibaw ka sa mga resulta sa duha nga imong kapilian. Kung imo ka ng dawaton, pinaagi lamang sa pagtuo kang Kristo lamang, unsay resulta? Kinabuhing dayon, eternal life. Apan kung imong isalikway, unsay resulta? Dayon nga paghukom, eternal condemnation. Unsay gisulti sa John 3:36. He who believes in the Son there's the Lord Jesus Christ, has life. Unsa ang life diha? Eternal life. He who does not believe in the Son does not have life, but the wrath of God abides on him. Ang kasuko sa Dios magpabilin diha kani. Kanang kasuko diha nagpasabot ka na og linaw sa kalayo nga gitawag sa kadaghanan og impyerno. Busa. Mientras nagaginhawa ka pa, mientras buhi ka pa, gihatagan ka og kahigayunan sa Dios nga ikaw mudawat sa kaluwasan. Una pa ang paghukom. Kay kung imong isalikway si Ginoong Jesucristo, ikaw ang pagahukman. Apan kung imong dawaton siya, ikaw hatagan og kinabuhing wala nay katapusan. Ug ikaw ang imungan isuwat ngadto sa Lamb's Book of Life nga mao kanay mailhanan nga ikaw kalifikado na magapuyo dito sa langit uban sa Dios hangtod. O gawas pa niya na nahimo kang anak sa Dios. You became a child of God. Gawas pa niya na suluban ka sa pagkamatarong sa Dios. Okay? Di na mo tanaw ang Diyos nga ikaw hinukman, kundili ang iyang pagtanaw nimo na matarong na, justified. Gawas pa niya na ikaw na himo ng bagong tao. You are born again into the family of God. Nahimo ka ng sakop sa harianong panimalay sa Dios. Unsa pa? Ikaw anak naman sa Dios, mao na nga ikaw patun-on siyang pulong samtang buhi ka paron ikaw magatubo diha sa iyang grasya o kay balo kang Ginoong Jesucristo. Mao kini ang paagi sa Dios nga hingpit, perfect. God is perfect. Only a perfect person can produce a perfect plan. Since God is perfect, His plan is perfect. Ang iyang plano sa imong kinabuhi, hingpit, perfect. So, iyang tugon kanimo mao nga tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maunsa maluwas. Anang paghisgon tug maluwas, ikaw mahimong anak sa Dios ug mo kadto atong gihisgotan di pa lang dugay. Na ikaw magauban na dito sa Dios sa eternidad. Wala na'y katapusan hangtod sa kanturan. Ikaw pahimulos na sa kalipay sa Dios. Salmo 16:11, Psalm 16:11. In His presence is the fullness of happiness and pleasures forevermore. Mo ka na imong dangatan dito. Kay Revelation 21:4 sab nagaingon, God will wipe away all tears. There will be no more suffering. There will be no more sorrow, no more crying, no more pain, no more death, because the old things are passed away.
busa. Mao kini ang tugon sa Dios kanimo. Before it is too late. Tumuo ka kang Ginoong Hesus o ikaw maluwas. Magampo ta. Bala na mo nga Dios, nagpasalamat kami kanimo. Ni imong pagpatinaw kanamo. Unsaon namo pagkahilangit human kami mubiya ning kalibutana. Salamat o Diyos sa imong pagpatinaw niini pinaagi sa Espiritu Santo nga pagtudlo. Kinsa maoray bugtong magtutudlos kamatuoran. Salamat o Diyos sa imong pagkamatinumanon sa imong mga saan. Ning adlaw ubani kami sa among pagbugbuwagi kaning dapita. Ilikay kami sa mga kabilinggan, mga kadautan. Dada kami pagbalik. Dinhi sa among Bible study through the YouTube ubos sa Balbido Evangelistic Ministry. Amo kinigiangkon nga grasya nga gikan sa imong pagsangkap kanamo. Dili kami takos niini. Ikaw matinumanon magayod sa imong mga saan. Og niini nga among pagbugbuwag o Dios, naot nga among bawnon kini among nakatunan nga mga pulong nimo Dios nga mo'y sarang na mo magamit sa pag atubang sa bisag unsa mang suliran, bisag unsa mang mga gumunhap, bisag unsa mang mga pagsuway sa kinabuhi. Kay imong tuyo nga kami mahimong mga mananaog dinhi ning kalibutan na og didto na sa eternidad uban kanimo. Nga ikaw buot nga kami mahimong mga mananaog ingon nga imong mga anak. Salamat ning tanan o Dios sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.